Kanagi kumbati gi para simuhang kaugmaon. Hey guys, madyong hapon, mangumpara dahil may soft drinks. Kaya nabalik na magamang ang kurente. Pwede namin mamalik dyan soft drinks. So kuhan guys, balik. Di man nakaroon, mangumpara mi. Sige. Guys, mula ko sa mi guys, mato sa mig merkado kay mangumpramis ka na tindahan. Takita ratan dya. Bye. Kanang lutong na kay skin di unin kanang lutong gani. Kani dire si babaw. Timo na mo skin di. Yes, init para ba? Mau na? Magluto taniw niya ma. Oh. A few moments later. Hey guys, madyong buntag din yung tanan ako na po ni Jijin Burst. Naku dali guys, nilingkod. Okay, arang ka. Kuhan, nalimot naman ito naingan nga. Ano ko nung sige kong suot ka na off shoulder. Ganahan ako guys kay, way alimuot ba? Lusot-lusot tarang ka na hangin. Diya way sabod. Kaya di mo ko ganahan mo suot ka nang nabitoy mga cooler ka nang pinahuot da na ingana. Kung ganan mo suot ka nang nagilikan ko danis ang hiug mo nang komportable ko guys hanggang sa ninay nga ni pina off shoulder. Kaya ko dares kusina kay ang tabangan si mamas ka na himo guys hindi. Back to normal nas ka nang nay negosyo. Back to normal ang negosyo ni mama. Astronaut lang. Kabul. Ang gata si butang dana. Kan man na guys, sarina. Uraw yun. Patay may kurente. Ay, uliroy. Sikita sa dugan ba? Uliroy ko no. Sige kita los-los niya. Tik pa ni trasag manggadre pero murag siya tagya sa business. Ako may tagijas business, kinsa na tagijas business ako man. Tara nga nang enjoyang trabaho anong di malugi ang business. La sige, kuraw. Garakon guys, o mangga. Kanagi kumbati gi para simuhang kaugmaon. Muna among kan guys, tulog ka rin, 1 kilong mangga, o 1/2 nga white sugar. Wala nang kahawt. Kasing hawak ng pagmamahal ko sa'yo. Hugot ah. Baby, I love you. Mahal kita. Wow. Wow. Recipe ni mama ni nga ice candy guys. Nasa bagkurinti nga maramang nabuang. Skin di Jesus butakal. Tawag sa papa ni mo ginan. Aman ka Jesus butakal din ibalay. Hugot na mo sila. Ano na itong ipalan sa itong store? Ice candy Jesus, butakal. Magputos na mi guys, dari na may magputos kay. Bakit? Pag ako ni balik ang kurin. Ani guys, simple. Ito ka naman ba? Dili. Pura na. Para ni? Ingan na ka na. Huwag mo angkat. Amo ang 5 bligyan yung size. Pwede sa city. Pero gisuro yung nigiyan libre tanan na. Back to normal na guys. Bigyan namin guys sa among Bigyan namin guys candy o ice. Ingan yung manggig ko sa diri guys. Mga bata, malingaw mag mga bata sa ice. Wala akong kuyagon magsuro. Amo ko nang doon digiyan magsuroy ma. Kuya, mahalap di mahalin. Kalakaw. Inihini tabaklay gudlad. Pero magkukutbi, yung lutoy, yung mga kainan mo. Bayok Sa dira mo nagloy-loy mo kasi mga itlog, galoy-loy. yung skin di kay murag gibayo. Iba yun. Loy-loy. Loy-loy
Gus, murang itlog medyo mabugnawan. Tawa rin ang sinulabay. Muna yung loy-loy na kitagulan man di ay. Oh, siyempre, makarelate mo na sila mag-itlog. Itlog. Tawa rin ang boy. Oh, Wala nga nung gamig na po ni. Wala tanawa siya. Iya man ang giiko ano. Hindi kay. Agay hindi ka kilo na kay mura gitlog. Wa mga dabaginan sila. Wow, taas. Wow. Wow, taas isa putot. Nani, sabi sa kita kasi ko man. Karon nga na yung trabaho. Ano? Takas lagi ka mama, nag-listen na sa gikot. Wa ko isa kay tigit trabaho sila mo itakas. Ewan ko no. Oh. Oh, di ba? Parehas? Di parehas. Oh, tanawa. Parehas. Wala. Nangita sunlak eh, nagligas yung tagwas eh. Tawa oh. Oh. Karing isa. Oh, Unse? parehas. Isa mo sa kaputo. Unse lagi. Tanawa na. Tanawa na sa madaling putos. Sa tinjuang po na nani sintos kapin. Nagputos ni 150 rin ko ni. Di ba? Aba. Wala na. Takor lagi na sa bahan niyo. Gamay ra ko na yung diferensya. Gamay ragligas. Wala. Awas. Sining. Yan lang yung Aliyaw pa. Nawa oh. Ang bagong putos. Ang pinutos ni mama. Ang pinutos ni papa. Tanawa oh. Sa kinana ko na. Tanawa ko sa kinana niya. Oo, sa kinana niya. Oo, ha? Oo, sa kinana lagi na. Oo. Sobra na to sa bagong putos. Butod, palagi tuyok, ma'am. Wasik na si Mong Taro nga ba kay mabulha? Mama, ani mo. Awag yun. Eh, magahay ra bitaw na. Ginoo ko ninyo magseryoso mo naman yung gibuhat. O di klaro mo. May ba sila lang magputos so consistent. Siyempre, bitirano ba yan na? Sus na pa. Mura niya tig. Unsa mo lima? Katudya po na. Siyempre nalutay na katudya po na. Laro nga ma. Parang ka aliwaros ninyo. Magpaabot ko tadi nga ang pangan ko dulu. Negosyo ko no. Negosyo ba? Wala na gudigas siya. Wala, ginansin na kay. Nagpagkaon na. Iya mo pagkapinan. Oh, Ano na yung napakapinay. Uligaw na ta. Amigason ako na ninja. Laro na yun ang trabaho. Uy. Ingon ka tantura. Tagas-tagas ko no. Ayaw po. Wala sila magumutos pa. Balo sa hangin, di ko na kay parehara mo nang sulod sa Awa katas guys. naman. Awa ma. Bao, noon sa nang papa nagpagtakas media. Parehara mo nang tulo. Nakatinga na ta. Pila na yata ang nagputos. gamay pa kaayo. Ulo. Klan. Araw, mangga pa nangahilis. Patay kita. Nangainis ko no. 350 ang puhunan ha. Pag-iyak di, umabot na pag 350. Oh, 90 na to ha. Doon nasa nag-200. Kada puno ani wala. Alam, di man sa tani sa kalibo. Ako misurin ako nila kay. Punon kay 190 na. 190 na Doon na. nasa to 200. Himo ang 200 para
Para mag 200 ta utod na natin 50. Ang problema, mahalin. Mahalin basta yan. Piya-piya pa yung galing ko na mahalin, makiana. 100 na. Ay, saba kayo mayabo akong giyo kayo. Ako daming ko ha, jug sa ka ha. Makulating ka na ron. Netura ka. Kaya mo ta 40 gimang. Nagyan siya. Ha? Kaya mo 40. 15. 15 lagi na. Ay, ito po. Ano 15 raman? Ang ko lang, 350. Ganun nga rin ito ng 290. Ako na lang yung musuroy, Dani. Suroy ni Nas, kabalayanan. Ipamukos na yung ring. Dali, napalit na kayo ang murot na Parehasa mo masirong sa ulan si Papa. Palit na ba? Ikaw, maguto mangin ang puto sa Manila. Kaya pugso ng mga tinanan mamalit. Hindi na mapalit. Masarap talaga to. Bilhin nyo na para maubos. Luto ng tito ko to. Sarap to. Sarap to. Manuroy din ito yan dito. Nore, may Oo, puto nito. manorin din sa Putos Manila sa una. Sa una, ito yan. Luto sa hang kuya. Sisay magsuroy, tag-isa ka tapirwir. Mahurot na dyan, oy. Punta yun. Wala naman sila na mamubos ko ng sigiyan. Wala sigiyan. Maubos talaga yun kasi sigiyan, mamilit sigiyan na bilhin eh. Ningon tong Tagalogawan. Dijin, grabe yung anak mo, nagsusante na talaga. Mamilit pa. Kasi, may milit pag hindi aalis pag di kami bibili. Exam ba mo? Sige na, bili ka na. Masarap naman to eh. Luto ng tito ko to. Luto ng tito ko to. Sige na, bili ka na. Di ko nung lakos giyan. Kulong bagi. Karon, manuri pa guys, hindi pa kamula ka di ka pa. Tigil mo siyang giha. Puy samot ko nang wali ginan siya kay masuhong man eh. 70, 80, 90, nandito 300 na. 100 na. 300. 50 na lang. Makabawi, tata. Kanin mo na nagiging siya. Mahalin ba yan? Murag na doa ni mahalin. Gipsin din eh. Dako man tagal lagi. Apil mo to yung malit eh. Apil ko to sa kuan gud pagluto ay sorry pa. Apil mo to. Hatag ito. Kusang loob magutong hatag. Ikaw pag inagta ko sa to kanina. Huwag naghatag gani o ka ng punan, no? Kaya ba nakaog nga no kuwang. Nagilahin na sa kaldero dito. Pinagilain dito na isa kaldirin. What is spoon? Ay puhunan. Muna ni puhunan. Dagan di mayo ma. Dalilog akong kamot. Luya. Dagan di mayo ma. Naluyan ako ng gamot ni mama. Dagan mayo mo. Di ba kaha? Di ba kaha? Ay, di ko negosyo. Puro mo. Focus. Niya pa, di ba kaha? Di ba kaha ko no? Pangilan na lagi. Ha? Pangilan na eh. 350 na lang kasod. Wala, 3 pala. Ay, 300 pa. Oh. Naglilain mo na sa giza guys, so Valtin flavor ang Muna giza. nga nakan siya among tinda kay iya mang gyalya lain na nagya. Hindi mo na dyan mukha og mangga. Nakan si tuloy tinda. Ibaw, naghatag na ni punan ng anong kuwang. Oh, kana niya na. Sa kaldero ko dia. Ha? Bumuto na gyud. Tagay ko na gyud. Ikaw. Apil na sa iya pa. Ano siya Mas pilihan? lami ang lami sa Ubaltin. Ay sa Milo. Lami bitang ubaltin. Mo na yan sudanon sa unang ibang sa. Bangili gamay gibi. Shoutout din sa Milo nga pasayaw-sayawan pa may energy ka pag receiving. Energy ka. Ano pa ito? Kabulok lang yung sayo. Muli ka masadyaw. Siyempre, kabulok na siya na siya na trending nung nagsagod. Nagimong tanggo, natin hindi kasi mong tanggo. Dili katong iyang Zumba ka mo, ipang may di, bullshit kayo. Naka-zoom in pag yun, din ako dito, ana-ana dito, patingan ana. O palagi mo siga, mamugas man ka. Ay, ganyan mo kubo na itong pagkik. Ano ba natong sweets? Nagpilaginan siya nato. Kira sa na to. Ipasagit. Pera o kahon. 10,000, Mabuso. 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 60,000, 70,000, 80,000, 90,000, 100,000, 115.
Ang ginansya naman guys. Nami ginansya guys, 150. Kaming kamaya ang putang. Uli na si Gigian, no? Ay, oh, hindi ko, hindi Nasaan pwede. kasi Hindi siya? pwede. Hindi pwede. Abi mo naguglag mo. Ay, klaro. Abi, ikot mo Plastic. Woo! Ligo na ko kami putusan na, thank you. Ikaw magbutang sa Ako repa. na magbutang.